The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone sa atong adlaw pagtuon sa pulong sa Dios o dito maglangan kitang mga magtutuo manduan sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios nga kita malimpyuhan gikan sa mga sala o nga mogamit kita karon sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 gitawag nato sa in English og the rebound technique aron kita mahibalik sa atong pagkikambitay sa Dios, magamhan kita sa Espiritu Santo o kita maandam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O galang kanimo dili magtutuo ang imong tumanon mao ang tugon sa Dios. Pahimangno sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Nakana sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31. Busa sa wailangan magampo ta sa hilom. Ama namong langit nun, salamat nining grasya nga among gipahimuslan ning adlaw. Imong pagdala ka namo dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat ning among Bible study sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, padayon ta sa atong pagtuon sa the Doctrine of Sin. Now, nasayod na kag-unsang bersikulo nga atong gihunungan kagahapon, no? Og niya nakita sa sunod nga bersikulo, verse 15. Therefore, his calamity will come suddenly, instantly he will be broken, and there will be no healing. Now, unsa naman yung resulta nining maong troublemaker ato maning gisgutan? Now, first, the troublemaker suffers from self-induced misery under the law of volitional responsibility. Mao ni balaod sa tulubagon sa kabubuton. But eventually, he gets clobbered with divine discipline in 3 stages. Naibawa ka katong tulo ka ang sa disiplina sa Dios nga ni kanatong mga magtutuo. Warning, discipline. Sunod, intensive discipline. O eventually, musangko kini sa dying discipline. So, duha ray kapaingnan sa usa ka troublemaker. Unsa tuod po'y binisay ang troublemaker? Kanang tigpangita o gubot. Okay? So, either he remains a troublemaker and be broken, or depart from being a troublemaker and use the rebound technique of 1 John 1:9. Mao man ay atong gisgutan. Mao man ay atong gipaklaro. So, atong makita, kining paghimo gubot. Kining paghimo gubot pinaagi sa pagmugna og mga istorya. Maghimo gubot pinaagi sa pagsabwag og mga dautan nga mga buhat. Mao kini ang hisgutan nato. Sa laing bahin adto na punta sa Proverbio kapitulo 6. Okay? Kapitulo 6 gihapon kini nganha na sa 16 ngadto sa 19. Sumpay. Now, unsa na po'y isulti diha? Adunay unom ka butang nga gidumtan ni Jehova. Oo, 7 nga mao'y dulumtanan niya.
Una, mapahitas ong mga mata. Usa ka dila nga bakakon. Ikaduha. Ikatulo, og mga kamot nga nagaula sa dugo nga inosente. Sunod, excuse me, usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa dautan nga tinguha. Now, kanon na yun ning magbalik-balik kana magplano og dautan ba? Conspiracy, kanang moingog unsaon man ni nako pag gubaan na niya, paglaglag ana niya, pagdaot ana niya. Now, mao gyud kanunay maglalang diha sa kasing-kasing sa troublemaker kinsa nagalalang sa daotang tinguha. Mga tiil nga matulin nga mudagan ngadto sa binilyako usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga baka ug kadto nga nagapugas sa panaglalis sa mga kaigsunan. Now, gilista na po dire ang mga sala. Haughty eye, lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil, a false witness who utters lies, and who spreads strife among brothers. No, pito ang gisgutan din ha. So, pito kabuok. Naon sa maning pito? Mga gidumtan ni Hiwa. Naon sa may ipasabot anang gidumtan? Mudumot pa di si Hiwa? Dili ra ba? So, on sa may ipasabot anang gidumtan? Hate. As na balik na punta sa anthropopathism. As an anthropopathism, hatred describes the policy of God in terms of human modus operandi. So we can understand it. Wani magpasabot nga gidumtan gyud nga gidumtan. Apan angay natong makita nga kining gilista dinhing pito ka buok wa gyoy ayo ni atubangan sa Dios. Ingon na naon na lang nato pagsulti ba. Now, unsa maning pito ka buok nga gipanglista dinhi. Sugdan kuno nato pagtuki ang bersikulo 17. Now, sala baya ning atong gisgutan ha. Well, unsa maning mapahitas ong mga mata. Kinig yung Hebro, no? Unsa maning mapahitas ong mata. O pag yung kung makakita mapahitas ong mata. Unsa may tsuras tao nga mapahitas og mata. Nga, unsa may buot pasabot sa original nga mapahitas ong mata. Kung ato lang laktoron pagkasulti ba karon mapahitason, okay? Period. Di ba? Mapahitason. Mapahitason mga mata. Ang buot ipasabot ana mapahitason. Haughty eyes is arrogance, which includes everything, tanan, bitterness, jealousy, vindictiveness, implacability, hatred, self-pity, tanan nga naa na mga nalambigit nining maong pulong. Haughty eyes. Kanang gitawag nato mapahitas ang mga mata. Arrogance, mo'y gisgutan diha. Lying tongue. Klaro na gyud na. Ang bakakon nga dila umatod pa dinhi usa ka dila nga bakakon. Unsa may pasambot sa usa ka dila nga bakakon? Bakakon? Not necessarily kay nga naman. Unsa may nagalangkob sa pamakak kung bakakon ka.
Daghan baya ang naapil niya ng pamakak. Di kay tang baya ang atong ipasabot ani. So, ang isulti, bakak. Primero, bakak. Naunsay lain pa, nga nalangkob niya ng bakak. Unsa pa lain? Pagdaot sa uban. Kana bang magama kag istorya aron lang sa pagdaot sa uban. Mao na. So therefore atong tanawon kining lying tongue dinhi. Ang buong ipasabot ini mao nga it refers to malicious gossip and slander. Hands that shed innocent blood. Unsa naman po ipasabot ini? Ato masabtan nga usa ka murder kini, pagbuno. Balik ra gud ta sa mga verses. Verse 18, haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Unsa tong haughty eyes? Arrogance. Ang lying tongue, slander. Hands that shed innocent blood, murder. Okay. Naba mo'y namatikdan diha sa maong bersikulo? Mental attitude sins, sins of the tongue and overt sins. Nakabantay mo? Klaro yun kayo. Mental attitude sins, arrogance. Sins of the tongue, slander. Overt sins, murder. Tulo. Ang tulo ka kategorya sa personal nga mga sala. Gusto? Okay. Now let us move forward. Verse 18, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil. Now there are always frustrated people who become conspiratorial. Now, unsa naman po ipasabot ng conspiratorial? It comes from the verb to conspire. Okay? Conspiracy. Kana bang magsabot-sabot, magplano-plano, ang ilang pagsabot-sabot o pagplano-plano, kanang pagdaot, maunang conspiratorial nga giplano-plano, gasabot-sabot sila, unsaon pag manipulate, unsaon pag maniobra, unsaon pag laglag, unsaon pagdaot. Kini mga tawhanong gisgutan din mga tao ba ang gisgutan din mga tao nga frustrated. Unsa binisaya frustrated gani? Nasungot. A heart that devises wicked plans and feet that run rapidly into evil. Kini manggo mga tao kasagaran nga magkonspiratorial. Mao ning mga tawhanang gitawag nato og okay, let's just move forward na lang. When authority makes them feel uncomfortable, they do everything they can to undermine that authority. That's conspiratorial. Now, daghan man kong mga Kristohano nga dili sila tungod kay wa nila anara ang ilang kaugalingon sa pagpailalom sa autoridad sa pulo sa Dios diya sa ilang kinabuhi. Sa autoridad sa Dios sa ilang kinabuhi. Dili po di sila makaako sa pagpailalom sa autoridad sa bisag unsang matang ng autoridad. In other words, they had never been oriented to put themselves under any authority in life. Wala. Mawabitaw nga gitunan man na nato every now and then ang bahin sa prinsipyo sa autoridad nga kinahanglan nato mga magtutuo ang pagpailalom nato sa autoridad. We need to be oriented to authority. Any kind of authority. Ug mao ang giskutan ta dinhi nga pagsabot-sabot, pagplano-plano, pagkonsabo sa tuyo sa pagdaot sa autoridad,
Mao kini mga tawhana nga wa gyud ni sila magahatag og pagtamod og bisag unsang matang sa awtoridad. Well, of course, balikon nato. Ang troublemaker man gud ilang tan-aw nila, sila ray awtoridad. Sakto? Kay ilang tan-aw, sila ra kunoy sakto. Sila ray maayo, sila ray sakto. Okay? As a result of conspiracy, mao na ni. There is active civil disobedience. Now, feet running rapidly to evil refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade. Kanang mga pagdaot na sa mga kabtangan, tungod kay doon na kuno sila katungod sa pagbuhat sa ingon anak. Mao na nakagrabe. Kana bang tungod kay ilang gituhuan, bisan og sayop sila, tungod kay nagama naman sila ilang kaugalingon nga sila kunoy sakto. Mao nang mulihok na sila sa pagbuhat og dautan, batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto. Therefore, we move forward. Verse 19. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Now, unsa man ning false witness? Kana bang mohimo kag testigo nga mauna bisag dili, right? Bisag di tinuod. Now, makahimo ba ang Kristohanon og ingon ana? Makahimo ba ang magtutuwa na? You see, ang nakagrabe man God ining false witness tungod kay malawgaw ang sitwasyon, di ba? Ang buot nato ipasabot ini mao nga kun naay maghimog bakak nga pagtestigo, ang mahitabo mao nga malubog ni noon ang kaso kun na magali kaso. Ang iyang tuyo mao ang paglubog sa kaso. Now, a false witness is one who lies and makes it impossible to bring out the facts. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers, meaning ana sa mga kaigsuunan, mga Kristohanon, sowing discord or strife between the brethren refers to playing one person against another. Now, nakasabot ka ba ining playing one person against another? Sabong-sabong. Muna ibuti ba sabutan na? Sabungon. Naibaw na ba yatag kinsa ning tawhana? Kusog mo ingon anak. Di ba? Now, din nilang wala kita kutob karon kay atong gibahin manguning mga panahon o mga gutlo sa atong pagtuon niini. Ato ipadayon ni ugma. So ayaw gyud sipyat sa pagsunod niini aron matuhog gyud mo ang tanan. Makatunan gyud mo duputan nimo kini. Magampo ta bala na mga Dios. Salamat nining grasya. Pani kami sa among pagbugbuwag ng adlaw, likay kami sa mga kabilingan. Dada kami pagwalik ugma dinhi aron kami makapadayon ning among adlaw-adlaw nga pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube channel. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.